Wa katawa sa tester wa kun Pwede. wa kun Ano yung? wa kun kay ngayanan sa patusay. Lagyan na yung niya. Ha? O okay ra niya porma? Wala ko sapatos ba? Okay ra na. Ha? O okay ra mo kuno. Kani yung sapatos ako sulot? Beda. Kani ba kani? Padol sa silayo magkuka padol niya kay para Kani ba okay ra ni? Ako sapatos? ha? Okay ra. Or hugo ba ni mo ba? Or kani ang sulot? Saan? O sa may Or kani? na kuno yung sulot. O sa may kuha na na. Or kani? Kani or kani? Oy patay. Kana mo kuno. Kani? Ano naman na ini? Batumban ako. Di ako nahigot. Higot pa man niya. Or kani? Sa may mong desisyon na nga porma. Kani na? Sige, kani. Asa may mayo isulot niya? Asa lagi? Kani? Kana? Kani? Tudlo. Aw kana kuno day guno iya oy. So wa day kay angay niya na sa patusa de. So ayan na wa kay angay ana ihatag ra sa ko na sa patusa. Oy. Wa day say angay ato. Oy. Wa katawa sa tester wa kun Pwede. wa kun Ano yung? wa kun kay angay ana sa patusa ay. Tag. Tagpagtawsan ko. Pila? 5,000. Wa dito lami itong sa patusa yung isulot. Wa to lami. Ha? Wa day kuno lami na eh. 5,000? 1,000? Unsa mo wa gid to lami gid ay? Wa lagi de. Wa ko na lami guys. Mo diri mo balay ate. Ayan oh. Ka duatag na pud yang mga gamit ambot nga nung iyang higdaanan iyang mga utron oh. Pero di mo ginisaknid niya to. Hala. Purya muyag ning iyang balay. Hala. Hala. Agoy, purya buyag ni mo ate. Tedeng, ang CR po niya, purya buyag. Tedeng. Di pa. Sabon ni mo nay powder, nay barita og napoy imong sudlay kay dito ra nimo gibilin sa balay. Panglaba ate, ha? Kay medyo lago naman itong mga sinina ha. Panglaba ha. Okay, very good. Kaunta nga tester guys. Yeah, let's go. Ay balhin na diha sa imong plato. Sudah na guys. Maupay pagmata. Oops. Oh. Okay. Ya, sa may sulte. Lama. Okay. Ha? Sarap. Sarap. Wow. Sarap. Oh, sarap di ay. Sana all. Di pa. Sabon ni mo nay powder, nay barita og napoy imong sudlay kay dito ra nimo gibilin sa balay. Panglaba ate, ha? Kay medyo lago naman itong mga sinina ha. Panglaba ha. Okay, very good. Mo diri mo balay ate. Ayan oh. Ka duatag na pud yang mga gamit ambot nga nung iyang higdaanan iyang mga utron oh. Pero di mo ginisaknid niya to. Hala.
Purya buyag ning iyang balay. Hala. Hala. Agoy, purya buyag ni mo ate. Tedeng. Ang CR po niya, purya buyag. Tedeng. Oh. Nalaba ka karon. Hamem linaban. Bukas sa to. Muli linaban kay kuan. Hapon naman. Amo to. Tumuto man din mo gila, bumutang imo linaban. Ki kuan man to nimo. Isabunan to nimo. Ha? Oh. Kana oh. Na, butang na dito sa labunon. Ha? Butang sa labunon. Okay. Nalimpyo ka dasi mo CR. Ha? Oh, okay. Very good. Ang limpyo makaka. Ha? O, pamukas mo sa dito, lakaw, pamukas. Pukasan na imong mga kuwan. Lakaw, kay umuuwan, makuha na imong mga linabhan. Umuuwan, basa na po na imong linabhan. Gisa, sabunan na nimo. Ha? Giunsa, dihara man na nimo gipambutang po imong linabhan di ay. Pagkasiaw ba nimo di ay, oy. Naman. Oh. Naaram din na nimo gibutang imong linabhan diha. Uga na. Uga na? Siyempre bayag ng palabahan nimo. Ala. Ada na dito sa kop kay hapon na, alas 5 na. Ikaw. Hello, good morning. Nag-ugom og kanon. Ano? Nag-ugom og kanon, nag-ugom og kanon, guys. Murag bata nagsup-sup og kanon. Murag makagbata ate. Agay, di mo ate. Ganahan day ka magsup-sup og kanon? Yung anong natuog ka nga kuan mo kag kanon. Agoy. Snack. Uya po na yung gisulot eh. Yung mura magbulingon na yung gisulot. Ha? Aw dili. Magpayong ka. Aw lakaw. Si lakaw. Oh, mag-deposit ka? Sana all. Namlay, sus, dugay na nakuhihatag ng 100 dati. Walis-walis pa, mura magagbugoy ati. Ay, pag walis-walis ng tiyan. Pag-ilis sa dito sa busina. Di busina, pag-ilis sa dito sa balay ni mo. Kaya mo din sa busina, ha? Pag-ilis din niya, balik ka. Kaya may ikot ta din sa taga-opisina. Na, ikaw. Oh, mag-deposit ka? Sana all. Namlay, sus, dugay na nakuhihatag ng 100 dati. Walis-walis pa, mura magagbugoy ati. Ay, pag walis-walis ng tiyan. Pag-ilis sa dito sa busina. Di busina, pag-ilis sa dito sa balay ni mo. Kaya mo din sa busina, ha? Pag-ilis din niya, balik ka. Kaya may ikot ta din sa taga-opisina. Na, ikaw. Deposit po siya ko, no? Deposit po ko, no, siya siyang kurta. Ako pa itong gitaga 100 yun na tumiyaging buwan. Nga pa dahil, gitaguan din niya. Yat, mag-deposit gila ka. Oh, dara. Pilam na yung mag-deposit nga kwarta. Di daw, tanaw daw. Pilam na. Oh, 100. Uy, 100 di ay. Gitaguan na yung may kwarta dito. Ako lang ang punan, be. Oh, ano pa? Dara, imong passbook. Dara. Ako na nang gisuwatan. Napirmahin na lang na diha. O, 200 na dire. Kana usa ka passbook, diha lang na. Tapos, pirmahe. Dire pirma, oh. Diha. Suwat imong pangan diha. Isa may imong pangan.
Ha? Ito. Esterlita. O sige, suwat lang. Esterlita lang. Diya, ubos, diya. Kanang alin niya ha? Esterlita. Sige. Esterlita. Na. Sana. Okay. Sige na. Ihatag dito sa teller. Pila na may mong kwarta dire. O yan ang kwarta na guys, oh. 11,000, pila na? 11,765.86 Esterlita Timario. Kana. Hatag dito sa teller. Nakaw. Nakaw. Kana may hatag ha. Kana na kwarta ha. Nakaw. Deposit na siya guys. O, kana. Deposit na siya eh. Nyalay sa kulay. Ako na mga natag nga kwarta. Kana 100 dugan na akong gihatag, abi naglay na akong nawa. Itaguan gid niya. Nakahinumdum di ay. Uy. Hinumdum dai siya. Oh. Bilang naman natin, sir. Bilang na. Pila na may imong kwarta? Ngayon may pinaskuhan, Pi. Go. Do, may lo. Dere, tanaw na to. Imong kwarta, pila na? Wala gyud. Og tagaag kwarta. Ipusa na niya dahil deposit. No. O sana all. Ay ba, daw, tanaw na nato imong kwarta dire ba? Pila na dire, butang. Dili siya. Pila na ba na imong kwarta? Pila na ba na iyang kwarta, guys? Para mo ni. Pak. Daw, pakliya daw. Pila na imong kwarta? Pakli. Uy. Loh. Yan na yung kwarta guys. Hapit na mag 12,000. Oh. 11,965. Hey. Kana gyud. Diba? Kana gyud. Nya sa may sulti. Salamat. Nya para asam na nimo ng kwarta. Usaon man na nimo? Ha? O pista. Gamito nimo sa pista? Uy, ayaw. Imuhara na sa imong lawas mga kwarta. Diba? Kung imuhara na siya. Dili gamito sa pista. Trabaho mo daw. Iya ko nung gamito sa pista iyang kwarta. Ayaw. Imo na ipalit og kuan pohon. Magpalit ka og maulian ka, mapalit kag mga bisti. Ya, palit foods, palit pagkaon, palit bugas, sudan, palit tsinelas, diba? Palit bahag, palit blouse. Diba? Palit og unsa imong paliton pohon. Kung maulian na tanaw. Ampo gyud Ginoo. Diba? Very good. Very good. Manghugas. Jalan ya ibutang ate, no? Na gyud. Nyalay sa kulay. Ako na mga natag nga kwarta. Kana 100 dugan na akong gihatag, abi naglay na akong nawa. Itaguan gid niya. Nakahinumdum di ay. Uy. Hinumdum dai siya. Oh. Bilang naman natin, sir. Bilang na. Pila na may imong kwarta? Ngayon may pinaskuhan, Pi. Go. Do, may lo. Dere, tanaw na to. Imong kwarta, pila na? Wala gyud. Og tagaag kwarta. Ipusa na niya dahil deposit. No. O sana all. Ay ba, daw, tanaw na nato imong kwarta dire ba? Pila na dire, butang. Dili siya. Pila na ba na imong kwarta? Pila na ba na iyang kwarta, guys? Para mo ni. Pak. Daw, pakliya daw. Pila na imong kwarta? Pakli. Uy. Loh. Yan na yung kwarta guys. Hapit na mag 12,000. Oh. 11,965.
Hey. Kana gyud. Di ba? Kana gyud. Nya sa may sulti. Salamat. Nya para asam na nimo ng kwarta. Usaon man na nimo? Ha? O pista. Gamito nimo sa pista? Uy, ayaw. Wala na sa imong lawas na nga kwarta. Di ba? Kung imo wala na siya. Dili gamito sa pista. Trabaho mo daw. Iya ko nung gamito sa pista iyang kwarta. Ayaw. Imo na ipalit og kuan pohon. Magpalit ka og maulian ka, mapalit kag mga bisti. Ya, palit foods, palit pagkaon, palit bugas, sudan, palit tsinelas, diba? Palit bahag, palit blouse. Diba? Palit og unsa imong paliton pohon. Kung maulian na tanaw. Ampo gyud Ginoo. Diba? Labag yun. Ba ayuha paglaba. Ha? Pag nga usa ng tubig, yay magsabon pa man ka. Kana powder gamita pag kuan sa sabon, ha? Aw gamit sa sabon. No, very good. Yeah. Magkuha ko ditong sudlan nimo og kuan sa imong linabhan. Kanang imong kuan ha. Kay sudre diha ang kanang linabhan oh. Kanang imong mga kipang kusukusuan. Ayuha pa kusukuso ha. No. Kanang mga sabilahan. No. Sabuni og sakto. Kay may lang unya og mulakaw niya. Amo uga na amo sulot kay murag andire sus murag labhonon ni tanan. Napod. Ay akong ipalaba guys kay murag wa nay mga kuha na sinina murag wa nay labho o linabhan. No. Human nagpamahaw. Human nagtumarog tambal. No? Oh, laban na po. Kari ha. Utruhay ready tray ate kanang mga buganan nimo. No? Oh, ana gyud ayuha paglaba kay lain man pud og dili ayuhon paglaba no. Oh. Unsay buhaton ayuhon yod og laba. Ha? Murag kalibangan tingnan nimo kay nayelo man. Ikaw sa. Sige, ayaw pagkusok-kusok. to katumbulahan mo yun na ha. Kay murag mag-ita. Aw. Oh. Na oh. Lagi kay tahan nga na mo na. Naiita na. Kana. No, ayaw ka na mawa ang mga yelo-yelo. No. Karong limpyo tanaw musugot ikaw mulakaw dito nga murag nagyelo imong bilahan. Na ayo ha. Na. Hoy. Wala. Unsa? Ah. Muli na si nanay. Kuyog ka? Kung laayan ka, balik nga uli lang at balay. Kay si nanay, mauli man. Ikaw bantay ate sa mga bisita. No. Kasi nanay, mauli mo sa ato. Uglayan ka, ate. Uglayan ka, uli nga to sa ato ha. Katugon naman po ni. Kape naman mo. At niya, asa magkakaroon? Asa magkapadong karon? Ha? Hay lang Easter ba? Nakimamat na mga Easter. Mamataw sa dito kay na bisita mo yung kadire. Wait, asang tingin. Ha? Arkaw na sa Ate Esther. Daw iya ko nung ariyon si Ate Esther, guys. Yeah. Siya pero sir.
Uy, may mga... Ikaw, kape. Do, akong gipalitan og crispy king guys o kuan. Wa man ka magkuan og plato ate. Ah. Ngumusta si Koy nimo? Musa. Do. Oh. Wa man ka magkuan og plato ate. Plato lagi. Oh. Lingkod bay, dia bay. Lingkod dia. Tuh, quit smiling man guys at Esther mo ba iskoy? Lipay man siya nga nagbisita ka. Siguro kaon. Do, Ano mo riyan? do. How ming? Binangga na niya iring ba iskoy eh? Ah. Paniguno ko kaon nate kay para maulian nate. No. Na manok. No, alsa ha. Bira na lang na. Ayan. Bueno. Kau ilugan ka, di ka mo siya mumugaw sa iring oy. No? Say, tuna oh. Ayo Ming. Ayo ana Ming. Pahuwatag mo humagkaon Ming. Mao din na nga og magkaon kay ako ginisiyang si Rad Andre bay kay ka ilugan man siya sa iring. Di man siya makabaw-maunguan ka nang mamugaw sa iring. Mao nang say, gawas, gawas. Gawas Ming, gawas. Ya kaning mga iring bisag asar ani. Hawa Ming. Oh, kara. Sirad ano to diri imbitan ati kay ilugan lagi kas iring di ka maumanguan sa iring ay di mabang imamugaw. Oh. Bisita gyud si Koy nimo ate. Yung bisita si Koy nimo kay gilaay man siya na New Year man ron inangat mo New Year. Usog na mong naong ate, nupuwa man. Paks labok. Oh. Miga na mong si Koy ha? Ate? Miga mo. Amigo na mong bay si Koy. Nabuutan mo si Koy. No? Kapilan ninyo yung panagkita ate Esther? Ikaduha? Saan yung ngipon? Napakan imong dila. Gisgutan ka? Sa imong kaliwat ate? Gisgutan ka kaya napakan mo imong dila nimo? Kami magkagaw. Nagagaw mi. Ako mama, yung papa, soon. Magkagaw may magkasya. Doble peg yun eh. Yang mama, akong papa, mag-agaw pag magtagsa sila. Na, at least ibisita kang bay si Koy. Kaon kunog panigoro. Kay para maulian. Kay mga butan mami mga mong kaliwat. Ito kasang punta sa lain na. Sayang. Ini mo laro eh. Muhilak day ka biskoy. Wow, ay. Awi kong muhilak. Ala, patiwas ang kaon ni ate. Ha? Pailan na mo panood to? Ay, katulog. Kaduhara. Sakto na. Kanon, sakto na. Gali. Kaduhara na mo panood to ron. No. Kaduhang panood to eh. Ali. Di na nato daghanag kanon ay kay di na nato daghanag kanon kay kaduha naman ninyo pa niyo to. No? Ya? Ikapilan ninyo pa niyo to? Ay katulog. Kaduha ra sakto ra na kanon sakto ra na. Nya musugot ra kag more na imong wan wa kay sudan. Aw sudan di ay. Pangita di kag sudan. Wala sudan ay. Okay naman ka, way sudan? Ha? Okay ra way sudan? Aw na ade.
Oh. Wow, chicken joy. Chicken joy. Oh, dapat ko ano. Kay sus. Oh. Nakaw pagkuan dito. Okay. Ano siya isulti? Oh, lamat. So ato ra ka mo kaon si mong balay? Oh, sige. Very good. Hala. Uy, nung sunay mong chinilas, lain magkapares. Oh, sige. Hey, hey, hey. Sa pamailain diha atong ikuan. Oh. Na, kani mga chinilas ate. Sus, oh, dawa da. Ah, kuanay, ba, pagkahugaw oh. Sana ning kuan na dire. Sana all tapay sapatos ate. Kanang mga likuran na, igawas na. Kipseritan tadi tubig dire. Na, ato dadanas gawas. Ah, kanang kuan. So ako ni libihon dire ron guys. Ako ni kuanan kayo, tanawa ko na yang sawo. Ah, wala. Oh, di ba? Yabti, butong ra ba surat yo. Ya. Tangan ni ro ko kasi hindi ko pati na kay. Nay kuan. Ako rin. Kuan ang sabor imong kuan. Yo, naglatok yung hugaw. Ito yung kente, kapit kasi ito yan. No. Sira guys, ato na nang na sabuni. Ya. Sabuni tayo, sabuni. Ya. Kalau mau mahal nih kon, keo na dai kuha. Ikaw, ayuhan na naglimpyo.